This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang mga dagkong balita karong Martes. Justisya ang anak sa iyang ibuhat. Kabanay sa 18 anyos nga gipatay sulod sa lodging house nanawagan og hustisya. Lalaki patay human gidunggab o gidakdakan og barbell sa katrabaho. Cymex gipahigayon sa kapulisan isip pagpangandam sa filing sa COC. Ug dakong rebolto sa Padre Pio, Pabarugon sa Cebu City. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak ang bugtong kasaligan, kasandigan ug kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dakog mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas ug live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan, Sugbo. Ako si Alan Domingo. Padayon na nawagan og hustisya ang pamilya sa 18 anyos nga babae nga napalgang patay human nakikita sa lalaking gikaila online. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Hangtod karon di makadawat ang amahan sa biktima sa ginangatan siyang anak na babae. Matod ni Albino Tagaktak, amahan sa biktima, nga sakit alang kanila isip mga ginikanan ang nahiaguman sa ilang anak nga napalgang patay sa usa ka lawak sa lodging house sa Barangay Poblasyon, Toledo City niadtong Setyembre 20 sa buntag. Panawagan nila sa gitumbok nga responsable sa krimen sa pagtahan sa iyang kagulingon aron kahatagan og hustisya ang kamatayon ni May Fatima Tagaktak. Punta nagbuhat sa mga anak nga tagaan justisya ang anak sa iyang ibuhat. Para ganito ipagando ito, sir. Tingin sakit mo kisa ginikanan yung ginanak mo anak yun. So ito lang bababal si Fatima. Paano gikan buwi pa na pag-uli patay natin paitang. Sa kuha sa CCTV sa pribadong establishmento nga katapos ang gikauban sa biktima, giila nga si Lorben Kabugsan Barot, 43 anyos. Naotopsi na kagahapon ang patayng lawas sa biktima apan matod sa tigpamaba sa Cebu Police Provincial Office nga mulanat pa og pipila ka adlaw una mogawas ang resulta. Usa sa gisubay ang posibilidad nga gilugos kini. IOC of Toledo City, natay nakita dito nga syempre gi-hog-tied man to siya and unsi pa nga gibot nga sa child handkerchief sa iyang mouth. Ang cause of death regarding sa ilahang progress report is wala pa since nga it's still to be examined. Dugang sa tigpamaaba nga region-wide ang manhunt operation nga gilusad sa kapulisan batok sa suspitsado. Nakigalayo na usab sila sa Misamis Oriental subay sa taho nga nagtago-tago si Barot tungod sa kasong pagpatay sa kagulingon niyang amahan. Katapusan nakitaan si Barot sa lugar di nag-abang siya duol sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo uban ang iyang kapuyo niadtong Biyernes sa gabi nga nanihapon. Matod sa tag-iya sa giabangang lawak niini nga Hunyo sa miaging tuig, mihangyo si Barot nga muabang og lawak nga kapuy-an. Human sa pipila ka semana nga diha lang sa gawas kini magtulugan og makakwarta pinaagi sa pagpanawag og pasahirong gikan ninaog sa barko og pasakay og taxi. Wa jud may magdahom nga anak to siya kay di makakaing kita gyud nga badlungon siya. Anang Di- kwante to, Oo. pagad kay to. Mo makiistorya ra nimo nya og mo trabaho ra sa siya ang sulod kung nagtinda-tinda siya. Apan nabantayan usab nila nga sukad sa pag-abot niini sa lugar kanunay lang kining magwig o di ba kaha magkalo og dili ipakita nga upaw kini o adunay gyud mask o tap-tap sa iyang baba. Adunay pasidaan ng kapulisan sa mga ginikanan nga giyahan og susihon gyud matag karon og unya ang katchat sa ilang mga anak. Ang biktima sa pagpatay dito sa Toledo City nakaila ang suspect pinaagi sa social media. We are closing in to a very advanced age which is digital data na ang we are more on social media. And most of the time our child, our daughters, our son are very exposed to social medias. So I hope that ang kaniya ato mga parents is mahangyo mi no uso karon ang crimes na pasimunuan using social media. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Pahimangno, sensitibo ang inyong madungog nga audio. Patayong usa ka laki human siya giluba o gidakdakan pa gyud og barbel ang ulo
Siyang kauban sa trabaho sa usa ka poultry farm sa barangay Biasong, lungsod sa Balamban. Mubalik si Femari Dumabok sa report. Ayaw na ako! Ayaw na lagi! Ayaw na ako! Sa kuha sa CCTV sa poultry farm, madungog pa ang syagit sa biktima nga mihangyo sa suspitsado nga hunungon na ang pagdapat kaniya tungod sa grabing sakit nga nasinati. Makita usab sa CCTV nga kining nakapuwa nga lalaki nga giila nga si Wenby de Lima, hingkod ang panuigon taga Leyte, ang suspitsado sa krimen. Mikuha sa barbell dayon sud sa usa ka lawak. Og madungog na lang ang syagit sa usa ka lalaki. Sunod nga makita nga migawas kini og adunay laing gikuha. Matod sa kapulisan nga kutsilyo na ang gikuha niini nga mo'y gigamit sa pagpanunggab sa biktima sa makadagang higayon. Ang biktima gilang si Marjon Andaya. Sunod nga makita sa laing kuha sa CCTV nga yano rang mibiya pagawas sa suspect sa poultry farm. Matod ni Police Lieutenant Colonel Julius Garcia nga personal grudge ang ilang gitan-aw nga motibo sa krimen. Gingong kanunay lang maglalis ang duha og niadtong Sabado, nagkasabot sila nga moadto sa barangay Biasong aron man disko. Nanguli ang duha nga hubog kaayo. Nagkalalis umisangpot sa sinumbagay. Ang umpisa ng away nila, actually, nung hindi pa nangyari ang insidente, meron na silang personal grudges, no? Kasi ang victim natin is from Negros Oriental and ang ating victim, ang ating suspect is from Leyte. So, meron silang differences, hindi siguro sila nagkakaintindihan. Pero, kaya pa naman, they manage until such time na lumabas silang dalawa para mamiesta. Nadala pa ang biktima sa tambalanan apan nakabsan yun kini sa kinabuhi, Domingo sa hapon, tungod sa mga samad nga iyang naangkon. Samtang nakigalayo na ang kapulisan sa Leyte, nga ilang gituan didto miiskapo aron masikop ang suspitsado. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. 32 anyos nga construction worker patay sa netong pagpangdunggab niadtong Domingos buntag sa barangay Punta Inganyo, Lapu-Lapu City. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, walay karaang panagbingkil ang biktima og ang 39 anyos nga usa-usab ka construction worker. Nagian lang kini sa suspect og gidunggab. Kikinahong naghambin usab og suliran sa pangisip ang suspect. Kinsa base sa monitoring sa kapulisan, usa sa mga drug users sa barangay Basak. Nasikop ra usab dayon ang suspect apan kay napakyas ang mga kabanay sa biktima. Pagduso og formal complaint batok sa suspitsado, gibuhian na kini sa kapulisan. Human milaps ang 36 oras nga reglamentary period. Hinoon, matod ni Torres, mamahimo paghapong mapasaka ang kasong murder batok sa suspect ubos sa regular filing. Apan ang suspect subling nasikop na usab sa Lapu-Lapu City Police. Human nakit-an gahapong adlaw nga naglakaw-lakaw ug may dalang armas nga way lisensya. Sa pagkutlo nining balita, wa pa makuhai og habig. Kay niadtong higayuna gidda pa kini sa ospital aron mapaubos sa medical examination sa wa pa kini gibalhog sa custodial facility sa Lapu-Lapu City Police Office. Mana yang giatubang karon, detain siya, then to follow na lang ning kasong murder o ma-file na formal complaint ang tagtungod manang ma-file na ning kasong murder. Human sa pipila ka mga semana ang pagminos sa presyos gasolina o krudo, gawas lang sa kerosene nga nagpabili ng presyo. Gawas sa clean fuel nga sugod mipatuman sa minto alas 4:01 ganina hapon ang Chevron, Petrogas, Petron PTT Philippines, Sea Oil, Shell ug Uni Oil mipatuman sa minto sugod alas 6 ganina buntag. Uno Jess nga umintos gasolina matag litro samtang 20 centavos usab ang umintos krudo. Usa sinungdan sa pagsaka sa presyos gasolina ug sa krudo mao ang nagpadayong tensyon sa tunga-tungang sidlakan, ang interest rate cut sa Estados Unidos ug ang maintenance sa Japan refinery. Giandam na sa Mandawi City Budget Office ang 2025 annual budget diin nasukip ang 160 million pesos nga gahin aron magamit sa pagtukod sa laing condominium project alang sa mga Molupios Dakbayan. Matod ni Attorney Giovanni Tianero,
ang budget officer sa Mandawi kinahanglan maandam sa iyang buhatan ang 2025 annual budget sa dili pa ang Oktubre 16 nga mao'y gitagal sa konseho sa Dakbayan. Sa inusuon niyang annual budget malakip ang 160 million pesos nga gahin nga gamiton sa pagpabarogla sa laing condominium project. Makapahimulos unya sa proyekto mao ang mga pamilya nga nabiktima sa sunog o gadtong mga mulupyo nga nagpuyo sa mga daplin sa kasapaan nga sagad apektado sa pagsaka sa tubig. Maabot na ngadto sa 40 ka mga lugar ang gipahigayunan og missing operation sa masakop sa Dingy Task Force sa Talisay City. Kinisukad ni atong Agosto ning tuiga hangtod ganina 23 ka mga eskwelahan na ang ilang napahigayunan og missing operation. Ug uban ini sa mga sityo ilabi na niadto mga adunay baguhay lang nasuta nga positibo sa kaso sa dengue. Matod ni Dr. Lino Alansado, ang Talisay City Health Officer, nga naalarma sila sa kalit kapagsaka sa mga kaso sa dengue sa pagtungtong sa buwan sa Agosto. Gikan sa napo ngadto sa 25 ka mga kaso sa nangaging mga buwan sa Hulyo-Agosto. Dugang 58 ang natala nga kaso. Musubana na tanan sa 130 ang kaso sa dengue sa Dakbayan sa Talisay. Ang paningkamot nga gihimo aron masiguro nga wa gyoy mamatay tungod sa sakit nga dengue sa Dakbayan sa Talisay. Ani positive nga kuan nga admitted nga patient, so sure gid nga naa diha ang kuano source, so mao to among ginamistingan. Then kuyog na tanan, apil na ang sanitary inspector, ang medtech nga mo kuha sa katong sample sa water ug ang kaning mga dengue task force. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nakahatag na og legal opinion ang Department of Interior and Local Government kabahin sa managlahing pamaagi sa pagduma sa Barangay Umapag, tali sa Barangay Kapitan ug sa Konseho. Tungod ini, natanggong ang sulan sa mga kawani sa barangay. Si Mark Rijapilla sa report. Niadtong Agosto 20, nadusod na ni John Joan Mende, City Director sa DILG City Mandawi, kang Kapitan Reb Cortez, Kapitan sa Barangay Umapad, ang legal opinion gikan sa DILG Regional Office nga gipitsahan sa Agosto 9. Sa suwat nga gikan sa Kapitan, nangayo siya katinawan sa DILG kung kinsa man ang mahimo niya matudlo isip Kapitan sa barangay ug mga kawani sa barangay nga giswelduhan ubos sa maintenance and other operating expenses kon MOOE, matawag ba usab nga mga appointed official. Sa iyang tubag, gitudlo ni Director Leocadio Trovella sa DILG-7 ang naunang mga legal opinion sa DILG. Sa naunang legal opinion, gipasabot ni Trovella nga ubos sa Local Government Code, gila mga opisyal sa barangay nga mao mga barangay treasurer, barangay secretary, mga SK official, barangay tanod ug lupong tagapamayapa. Ubos usab sa balaod, ang barangay government gihatagan og gahom sa pag-umol ug bagong mga katungdanan aron mamahimong epektibo ug hapsay ang pagduma sa barangay sa konseho nga adunay ordinansa nga mag-umol niini ug adunay igong gahin nga dili molapas sa 55% nga gahin alang sa personal services limitation sa barangay budget. Apan usa sa gitataw sa direktor sa legal opinion nga ubos sa balaod ang mga posisyon nga nag-umol subay sa ordinansa, mamahimo ug nagtudlo sa kapitan sa barangay, mamahimo ng dili moagi sa pagtugod sa konseho sa barangay. Subay ni ini gipasabot ni Kapitan Reb Cortez nga mamahimo na untang hatagan sa ilang honorarium ang mga personnel sa barangay nga giswelduhan ubos sa maintenance and other operating expenses kon MOOE. Bisag reenacted budget. O di siya pirma kay kuan daw ang mga trabahante ng lack of documents daw ba. Sa 23 milyones pesos nga gahin untak 2 milyones pesos niini ang gahin ubos sa MOOE. Kahinumduman, 80 ka mga personnel sa barangay ang wala pa makadawat sa ilang suhulan, sugod pa niadtong Enero hangtod karong buwana tungod sa rason nga wala kini aprobahi sa mayoriya sa mga konseho tungod sa pasangil sa irregular nga pagtudlo kanila. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rijapilla. Balitang Bisdak. Simulation exercise sa mga posibleng mahitabo nining nagsingabot ng eleksyon sama sa insidentes pagpamusil ang gipangandaman sa Lapu-Lapu City Police. Hinoon ang Lapu-Lapu City Police mitataw nga sa pagkakaroon walay intense political rivalry sa Dakbayan. Siloan meron din na adunay live
Report kabahin ini. May. Lantangkod usa ka semana gikan karon magsugod na ang filing sa Certificate of Candidacy. Busa karon pa lang gipangandaman na sa Lapu-Lapu City Police ang mga worst case scenario. Naukay ang mga kawani ug mga kliyente sa Lapu-Lapu City Hall human madungog ang kusog nga buto sa armas sa parking area pasado alas 9 kaganihang buntag. Duha ka mga lalaki nga luwan sa usa ka itom mga auto gibanhigan sa duha ka mga lalaking luwan sa motorsiklo kinsa dali usab dayong nakasibat. Kay duol ra ang Lapu-Lapu City Police sa City Hall nasusigilayon sa mga sakop sa beat patrol ang sakyanang gibanhigan o gialerto usab dayon ang ubang mga police stations aron magukod ang mga suspect. Dinhin nasuta nga usa sa mga biktima gikan nga mi-file og COC. Patay ang nagmaneho sa auto samtang ang sakay sa front seat nga mao ang political aspirant samaran ug dali kining gida sa hospital. Samtang ang mga taga-scene of the crime operatives konsoko misusi sa crime scene. Ug kay nakamuntar gilayon og blocking force ang mga personnel sa Station 5 ilawom sa Marcelo Fernan Bridge nasikop ang duha ka mga suspect nga misuway unta pagsibat paingon sa Mandawi City. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, kay naghinangat na ang filing sa Certificate of Candidacy, gisusi nila karon ang operational readiness sa ilang mga personnel kung unsa sila kapaspas mo responde o ang mga kahimanan nga gikinahanglan kung may mga hitabo sama sa pagpamusil. Hinon mato ni Torres sa pagkakaron base sa parameters nga gilatid sa National Headquarters sa PNP, walay intense political rivalry sa dakbayan. As of gahapon is nata sa green category, meaning to say wala tay ginamonitor nga mga dagko nga mga political rivalry. Then as of now wala pa man sa takabaw kinsay mga nanagan o kinsay possible managan. Apan bisan pa man niini, padayon ang ilang monitoring sa mga city officials nga may nadawat nga hulga sa kinabuhi ni adtong nakalabayng piniliay. Duha kanila mga city councilors ug usa ka city mayor. Natay duha ato nga nasa medium risk na mga threat. Natoy slight threat sa atong city mayor previously pero dili siya nga nakadako ang iyang kuan. Pero do na man gud siya na record na man gud siya, di na nato siya pwede mapapa. Do nga na ang advice sa taas is i-monitor gyud nato katunay mga previous threat. Ang COMELEC sa ilang bahin may pahinumdum usab sa mga nagplanong magpapili karong Mayo 2025 nga karong Oktubre 1 na hangtod sa Oktubre 8 ang filing sa COC. Sa mong simanaha, bukas ang COMELEC nga modawat sa mga COC bisan ato sa Sabado ug Domingo. Please make sure that it's completely filled up. And then all the information should be stated and the name that they want to appear in the ballot, they should know that. Kay they should not blame the COMELEC kung unsay ilang masulat dito sa COC mo na sanay mo i-copy. Lan sa pagkakaroon nangandam na usab ang Lapu-Lapu City Police sa ilang mga personnel nga idestino sa pag-reactivate na usab unya sa City Election Monitoring Action Center. Gipaabot na lang nila ang memorandum gikan sa ilang regional nga buhatan. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sakpan sa CCTV ang pagpanglungkab sulod sa usa ka cell shop sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Sibunga sa Sugbo. Sa kuha sa CCTV makita pasado alas 2 kadlawon ang lalaki misulod sa cell shop nga daw suwito sa agyanan. Matod sa tagiya sa cell shop nga si Nessa Piniere de los Rias nga nadagit ang unom ka mga cellphone nga gibanabanang nagkantidad og kapin 15,000 ngantos 20,000 pesos. Sa unom ka cellphone adunay niini nga adunay tag-iya nga posibleng gipaayo sa ilarang cell shop. Dugang niya nga pasado alas 5 na sa buntag nila nahibawan sa ilang kailang nga nalungkab ang ilang cell shop. Dali nila kining gipablatter sa kapulisan sa Sibunga aron masubay ang suspect. Susihon sa kapulisan ang kuha sa CCTV nga nahimutang gawas sa cell shop. Dito po to siguro siya diri sa shop.
Kay pamilya mo kasi pag slide niya sa stanty niya o asa sa nakita ni kuha sa lain nga display kay to think ngit-ngit baya unta ang stanty kay ang nagsiga ato si katurang siga sa CCTV ba. Katukuran sa 100-foot nga estatwa ni Santo Padre Pio, ingon man ang Our Lady of Divine Grace Church sa Pulang Bato, Cebu City, gisuportahan sa Department of Tourism 7. Si Femari Dumabok sa report. Matod sa DOT7, makatabang sa faith tourism sa rehiyon ang maong proyekto. Ug tungod kay giila nga Cradle of Christianity ang Cebu, ubay-ubay nga mga pilgrims ingon man turista ang motuyo sa mga simbahan sama sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Subay niini gisuportahan sa ahensya ang pagpabarog sa 100-foot nga estatwa ni Santo Padre Pio sa Barangay Pulang Bato ug ang katukuran sa simbahan sa Our Lady of Divine Grace. Napanlantawan nga makatabang kini sa pagpromote sa lugar is faith ug ecotourism destination. Ganihang buntag dungan sa ika-122nd nga birthday ug kapistahan ni Santo Padre Pio. Gihimo ang groundbreaking sa katukuran sa 100-foot statwa ni Santo Padre Pio ug pagpatindog unya sa simbahan sa Our Lady of Divine Grace. Looking the place ba, it's overwhelming kaayo. In fact, we have development pangod sa products offerings nato na appeal gyud ang faith tourism pilgrimage tour. This is really a site to visit na naadji potential ug angayan gyud anhiyon. Ang proyekto nahimong posible sa pagtinabangay og mga donasyon sa mga deboto ni Santo Padre Pio. Kaagi gyud mi og lisod na gyud kaayo sa negosyo. Wa na tay laing kapadulngan. Pag ampo lang sa Ginoo nga pinaagi ni Padre Pio ug ni Mamire nga mapaabot ang atong pag-ampo. Kunya giansiran ang tanan mo na this is a payback time, no? Nga makaserve ta. Makatabang usab sa komunidad ang proyekto ilabi na sa natad sa panginabuhian ug napadantawan usab nga ma-improve ang dan kun hingpit na nga mapatukod karong 2027 ang maong simbahan ug estatwa. Ang groundbreaking ang gipanguluhan ni Cebu Auxiliary Bishop Midifil Billones ug gitambungan sa mga deboto. Since during the time when he was here in Cebu, when we were in ISC, I have even a novena of him. So, we are always praying Padre Pio. Lakip sa mga mitambo ang usa ka taga Talisay City nga tulo na katuig nga sakristan ni Pope Francis sa Vatican nga si Fray Giovanni Ray Baler, OSA. Kinsa niya sa Sugbo aron mo bakasyon. Usa siya sa mga deboto ni Santo Padre Pio. Para nako usa ni siya ka vision of faith becoming into a reality. It was a dream of faith now becoming a center of devotion and spirituality sa mga Subuanon. Ang sanktuaryo ni Santo Padre Pio ang abli alang sa mga deboto ug pilgrims matag alas 6 sa buntag hangtod na sa alas 6 sa gabi. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Patay na napalgan ang 28 anyos si lalaki human na kuryentihan sa Barangay North Poblacion, Himalalod, Negros Oriental. Nakuryentihan ang lalaki. Nakita ang pasado alas 7 sa gabi niadtong Domingo, Setyembre 22. Base sa pakisusi aksidenteng naigo ang maong lalaki sa high voltage electrical power supply sa usa ka service drop wire. Service drop wire kini sa barangay street light nga miagi og nahigot sa barbed wire nga kural sa gipuy-an sa biktima. Gisawayan sa pagdala sa ospital ang maong lalaki sa mga responding kapulisan sa Himalalod Rural Health Unit apan nakabsan yun kini sa kinabuhi. Nagkalain-laing proyekto ang ipatuman sa gamhanan sa Dakbayan sa Mandawi gamit ang Special Education Fund kon ESF. Gipahibaw ni Attorney Regal Oliva, Mandawi City Treasurer, nga 700 million pesos ang gigahin karon sa local school board aron gamiton sa pagpatuman sa nakadiyang proyekto sa mga public elementary o high school sa Dakbayan. Kabahin nini ang 80 milyones pesos nga gahin alang sa libreng mga school supplies alang sa tanang tinunan sa elementarya ug high school sa Dakbayan sa Mandawi. 90 milyones pesos sab ang gigahin aron sa pagpabarog sa bag-ong mga school buildings. 35 milyones ang gitagana usab alang sa kuryente sa mga public schools. 50 milyones pesos alang sa solar panels ug lights nga inaanam-anam pagtaon sa mga tunghaan aron makamino sa paggamit sa kuryente. 70 milyones pesos nga speech laboratory ug 60 milyones pesos alang sa Mandawi City College. Ang special education gikuha gikan sa 1% nga real property tax. Moadto kas uban mga LGU, ang school ginamubayad sa ilang electricity through their MOOE. But in Mandawi dili, we prorate that with each student. So kung pila ka estudyante
Moabot sa 495 kilo sa mga basura sa karagatan o kabaybayonan sa Barangay Bato, Dakbayan sa Toledo. Gihimo kini sa mga personnel sa usa ka pribadong kumpanya nga gisalmutan usab sa mga kawani sa nagkadayang ahensiya sa gobyerno. Sama sa kapulisan, Bureau of Fire Protection, BJMP ug uban pa naanda na kini nga kalihukan sa mga kawani sa private company sa pagpahigayon sa coastal ug basuriro kada tuig. Aron sa pagsiguro sa kalimpyo sa dagat, ilabi na ang Toledo ang duol usab sa Tanyon Strait ug Siskay Protected Area. Ang maong coastal cleanup karong adlaw ang gihimo dungan sa World Cleanup Day 2024 nga karong adlaw or niadto pa ning September 20. Moabot sa 495 kilos sa mga basura sa karagatan ug kabaybayunan sa Barangay Bato, Dakbayan sa Toledo. Gihimo kini sa mga personnel sa usa ka pribadong kumpanya nga gisalmutan usab sa mga kawani sa nagkadayang ahensiya sa gobyerno sama sa kapulisan, BFP, BJMP ug uban pa. Naanda na kining kalihukan sa mga kawani sa pribadong kumpanya sa pagpahigayon sa coastal ug basuriro kaduha matag tuig. Aron sa pagsiguro sa kalimpios dagat, ilabi na ang Toledo ang duol usab sa Tanyon Strait ug Siskay Protected Area. Ang maong coastal cleanup dungan sa World Cleanup Day 2024. Gilubong sa Perpetual Altas ang San Sebastian Golden Stag sa score 60-52. Atol silang duwa. Naningkamot ang San Sebastian Golden Stags nga makapas apan milabaw og 8 puntos ang Perpetual Altas nga hinungdan sila makadaog sa duwa. Dako ang natampo ni Christian Pagaran sa kadaugan sa Perpetual Altas human makahipos og 12 points, 9 rebounds, 3 assists ug 1 block. Ug mga dawa September 25 magharong ang Arellano Chiefs batok sa GRU Heavy Bombers ug Litran Knights batok sa EAC Generals. Makita ka na sa Heart of Asia alas 11 sa buntag samtang alas 2:30 ang ikaduhang duwa. Naghot sa Parian Police Station sa Cebu City Police Office ang 42 ka mga tawo na dakpan tungod sa sugal sa kaka. Gironda sa usa ka balay nga gihimong sugalanan sa away sa kaka. Sitio Lawis, Barangay Loriga, San Miguel, Dakbayan, Sugbo kagabi. Nag-edad ang mga dinakpan og 19 anyos ngadto sa 64 anyos. Residente sila sa nagkadaiyang sitio sa Barangay Loriga, San Miguel. Mato ni Police Major Marvin Figarino, ang hipi sa Parian Police Station, nakadawat lang ang ilang opisina og tawag gikan sa 911 operator. Mahitungod sa illegal nga sugal nga naglambigit og mga kaka sa maong dapit hinungdan sa ilahang pagresponde. Pag-abot sa mga pulis, wa na makaipsot ang mga dinakpan. Nasayran nga usa ka balay nga wa pa mahuman ug tukod ang gihimong pasugalan. 50 pesos ang labing ubos nga pusta, samtang 500 pesos ang labing dako. Nasakmit ang upat ka mga improvised small boxes nga dunay 32 ka mga buhing kaka, ingon man improvised spider fighting arena nga dunay stick ug stand platform table ug ang kwarta 2,470 pesos nga pustak. Kaso kalapasan sa Presidential Decree 1602 o illegal gambling ang ipasaka batok sa mga suspitsado. Sa labing uwahing dagan sa panahon, maayo ra ang panahon sa hapit ng dapit sa nasod tungod sa monsoon break nga nasinati karon sa nasod. Walay epekto ang habagat tungod sa nagpasulabing nga weather system nga easterlies o ang init ug ang igang hangin gikan sa Pacific Ocean. Apan bisan pa sa natin kainit karon sa panahon, nagyahapon ang posibilidad nga makasinati o pagpanugdog o kilat labi na panahon sa kahaponon o kagabhion. Subay sa kasayuran gikan sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga wanon ang pipila ka bahin sa Sugbo, Bohol, Samar ug Leyte provinces. Posibleng musangpot ang pagpanugdog o kilat sa kusog nga pag-uwan. Posible usab nga uwanon ang nahabiling bahin sa nasod. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisda kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. 92 kadlaw na lang Pasko na. May hapon mga kapuso.